Gaya po ani ko yan sa anungan. Nanaan ang isong sa likod. Oy. Nanaan. Pati po ta mapinis po Hawa matawag. ko. Ito, sino may gusto nitong cars, ang stock toys, tsaka paa? 480 po, 480. Yes, di ba naman? Hindi na ako. Ah, Ito po. Ma'am Lesor. Lesor ba yun? Ma'am, etikita po yung car. May etikita. Hoy! Wala po, wala po. Hoy! Ito po, Batman. 580. Pamay na lang ito, Batman. Uy, Diyos ko, panabangi. Meron din po ano. 550. Ito, 550. Pamay na lang ito, Batman, 550. Ginagawa mo. Mapalitan ko na lang si Stitch. Yung car. Large 40. Okay po, Ma'am Lassie. Lasing. Oh no! Batman po ba? Ma'am, Yarma na po yung imamay niyo, ma. Palagyan na lang po. Wala pong kayo. Anong kailangan kong gawin? Sir, ang mga dito, 550. Okay po, Ma'am Yarm. Yaras na po itong 550. Okay pa, yes, po, Ma'am Yarm. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Mami, okay po, Ma'am. Yaras na po kasi Batman, ma'am. Saan mo nasaan? Dis na ako, medya. Sabihin na kayo. Sumisyon na tayo eh. Tingtog naman ron. Okay? Yes, sir. Guys, yes po, ma'am. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oh, 1, 2, 3. Kusog ba na stingog sa imong cellphone ay? Nakatog. Sumisyon man tayo mo ano eh. Saan na makakurasan ng sugod og live anang tanaw ng Facebook? Buntag ato naghapon, ito nagabi eh. Oh, napay ko andyan, pamalit ni mo nga. Pamain, Batman. Ang stop toy, napasarit. Uy, Diyos ko Lord, tabangi ko. Saan naman yung shit sila eh? Tingtog naman ron man. Tagatog ani ay naraman ta ka sa gawasan. Isulod man ka sa kwarto. Anong katulog ani? Anong oras 10:30 na sa gabi nga. Ano tagatog ani? Napay cellphone sang suga. Pumunatog ang duha ba? Timo anak di ka tulog. Gusto tulog na ko diri sa kwarto, nanulod pa jud. Paano masabi? Ano man yun ka? Uy, si Chen. In the car ko dito na. Na-addict na ka na yung online selling ba? Yung kay ukay di ako, pamalit na, brato na yung kay ukay. Wala man ba sa dabawan? Kanin na. Sunong rasa oh. Eh. So may mga buhaton ngayon para mundang ka na yung mga live eh. So may mayo niya. Dili juga mundang na imong live ha. Nope. Diin.
Tigaan ko ni siya padula karon. Padula para maundang na siya ng live niya. Minta tag lipstick ko tong button. Minta tag lipstick. Pantay na ko squad. Ito siyang bag yun. Siyang bag dali. Dra yung bag niya. Lipstick. Karon ka. Matulog juga ron. Matulog na juga karon. Ya, ikan minum lipstick. Oh no! Sabi hindi ka na bahala na. Ito na lipstick na. Juga mamina pa. Hindi ka nag-live. Hindi sa patlayan. Ito kagabi na lang. Alas 10 na lang. Yapang kinabuhat. Siya hindi pa ka matulog. Ito na karon na padula na ko na siya. Nata, ito sa nagula. Stick na itong kamag. Si malatata ni ibang partner. Ginagawa mo! Ready na. Para na ikulog mga langga para hindi na tamilan na ni. Taga na to sa games karon nga malipay siya. Kaya hilig yun siya games mga langga. So atong baton karon nako'y pabuya sa yaan eh. After ano nga games, hiluton ako siya. Kaya hilig na siya magpahilot. So ulit pa na siya giluton para makatulog. So ikaw lang siya ikulog para di niya mailang. Karon makabalos dugo ni mo ron para matuog na jud ka, may muyo na jud ka. Sig pamalit na ano pa tidibir niya diri oh. Palit na panda oh. Nahan mo na? Masarap! Kani, duha ka kuhan. Kunitan ako ni siya ni isang kunit. Sundon lang ko niya. Tapos kwarto, plasteran ako ni kamera dito mga langga para dili yun niya makita ni. So, tara, let's go na. Ato kayo ni. An, ando ko yung patula ba? Sa gabi na. Nani? Pagsarabit ako mo. Angyo ni mo, pagsarabit ako may figure ni mo. Pang stress reliever lang god. Tapoy mo ko eh. Dala-dala mo sa kuwan. Magdula ganita. Magdula ta, pang stress reliever lang god. Kung wala sa kakapoy ba, ilaay mo god ko. Magdula ta na, dali naman ni. Amo gid jud ko pila. Hindi mo nakapalo si Idyo mo dula. Ikaw may nakapalo niyo. Dali naman po. Sige na. Kwanta. Asa man ako? Asa man ako? Kuya anak ko. Kani ako. Lahi kitag bawal no. Sige. Lahi kitag bawal. Kani. Ito na Anak ko dula man. Ang dula ganita kay para pag human, hilotong di ka. Sige. Gilig man kagkuan no. Pahilot no sa kuan no. So hilotong di ka ani pag human. Pag mahuman ani. Hilotong di ka. Whole body pa na. Walang labis, walang kulang. Walang haktaw, walang kulang. Pero bantay gid ka niluto sa. Mo gani no. Niluto ko pero dili. Hilotong eh. Niluto jud. Hilotong di ka. Wala problema na. Hay. Pero pero niluto. Si Slaver ganino, gani tagsa na Saan ko marin ako? tagsa na beta mo lingaw-lingaw. Oh no. Saan ko marin ako record? Karon example, first step ng baton, anaon ni mong bowl. So, di ba nakabantay mo ka sa, di ba nakabantay mo ka sa ubang kamot kinanaon nila puro sa amin silang kamot. So gani, pag inganayon mo imong bowl, after ani pag anaon sa nimo tuyokon sa nimo siya. Para ang pressure, mapil ni mong Ay, Diyos pressure. ko, pagdali na. Ay, Mo niya. kagay. Man gani no, kanang test gani no, nanaon din imong kamot, man. Piyong kakadihot gamay, nanaon din imo. Para mawala imong kuan stress, mawala imong mga kuan sa imong naong. Mag-leave ka ba? Sige, sunda ko ha. Sige, first. Sige. Yan. Sige. Sige, first is anaon mo siya. Sundan lang ko. Yan, tapos ituyok mo dali sa pikas. Tapos, mag-anak nimo sa tunga. Punong diya kami kadihot. Tapos, piyong ka. Tapos, anaon nimo gamay dali. Feel lang nimo ang pressure sa likod niya. Anaon din nimo sa piyong ka niya.
Anaon mo si Mungnaw. Oo, anaon mo si Mungnaw. Anaon mo. Sige, anaon. Piyong. Piyong ba, piyong? Anaon mo si Mungnaw. Anaon mo. Sige. Anaon mo. Gaya, ani ko yan siya. Anaon lang ang presyon sa likod. Anaon lang ganito. Ang presyon. Oo. Oo, sige, sige. Oo, anaon lang. Oo, anaon lang ang presyon. Akala ko ikaw ay akin. Totoo. Wala pa na human. Oh, gag-unggo yan. Wala, kasi mo gunlan si Lingkod. Gabi kay bana ako gayong gunlan si Lingkod. Wala, unggo yan. Lutong bete ka no. Asa ron ka? Lutong ka mo patanaw man. Wala magagnasa katong kanan The Lion King. Pero unggoy ba nga? Si Lion King. Awa, pila na baya kagabi ko na disturbo din ninyo tulog. Sige mo paminaw anang live sa Facebook. Mapanghi dito. Masukot dito sa mga langga no. Awa, ati dili for break. So, ganahan jud ko na niya masukot mga langga kay pala. Mga po sa itong kalahayan na yung ito. Para di ko ta mapinis po sa tawag. Nagihiluto na teka. Promise yun na. Actually, gago ba yun na siya nahilamos ganina. Wala pa lang na ako na isa taga-agula. Ay, singawa ko ni Nabulabog yun akong tulog mga langga no kay grabe jud kakapoy. So undang na sa online selling karon kay matulog na siya.